At the end of a particular Human sa kapoy nga adlaw sa hapit na matapos ang akong unang semana isip General Authority, ang akong briefcase na puno pag-ayo sa paghunahuna. Ako pag-ayo sa hunahuna. Unsaon nako pagbuhat niini. Mibiya ako sa opisina sa 70 ug misulod ko sa elevator sa Church Administration Building. Samtang nagpaubos ang elevator, nagduko ko ug nagtutok sa salog sa blanco sa naghunahuna. Miabli ang pultahan ug aduang nang misulod apan wa ako mutan-aw. Sa pagsira sa pultahan, nakadungog ko sa usa ka tawo nangangutana. Unsa imong gitan-aw diha sa ubos? Dakila ko ni anang nga tingog kang Presidente Monson. Dali-dali ko mitan-aw, mitubag. Wala. Sigurado ang katong dali nga tubag mihatag sa akong mga abilidad. Apan iyang nakita ang akong seryoso nga panagway ug ang akong bugat na briefcase. Siya magpahiyom ug nagpahimo sa misugyot samtong sa langit mas maayo nga mohangad. Samtang nagpaubos pa kami sa usa ka level, siya malipayong may sugyot sa iyang paingon ngadto sa templo. Sa dihang namilit na siya, iyang mapasiplat, nagdamimimit pisulod usab sa isa ka kasing-kasing, aron hinumdumi mas maayo mohangad. Sa nabulag na kami, ang akong hinumduman ang pulong sa kasulatan, tuo sa Dios, tuo siya mao. Tuo nga siya aduna sa tanan nga kaalam, ug tanan nga gahom sa langit ug sa yuta. Samtang nagunahuna sa langitong Amahan ug si Hesukristo, akong kasing-kasing nakakaplag og kahupayan nga wala nako nakaplagi diha sa silong sa elevator. Sukad niadto nakapamalandong ko niini nga kasinatian og taha sa mga propeta. Naghugatan ko og nagduko sa misulti sa propeta sa pagngadto sa Dios diin maayo malig-o na pinaagi sa pag-ula ni Kristo. Mao kana ang gibuhat sa mga propeta kanato. Sila nagiya kanato ngadto sa Dios. Nagpamatuod ko nga si Presidente Monson dili lamang usa ka propeta, manalagna og tigpadayag. Siya usab talagsaon ka ehemplo tungod sa baruganan sa pagpahangad. Sa tanan nga mga tao, siya nagbugat sa tungod sa iyang mga responsibilidad. Wisdom and love for others. His attitude is one of can do and will do. Muhimo. Siya adunay pagsalig sa Ginoo ug nagsalig kaniya sa kalig-on nga Ginoo na nalangin kaniya. Ang kasinatian nagtudlo nako nga kung kita mo bansay sa atong hugot nga pagtuo ngadto sa Dios sa tabang sama ni President Monson, kita dili mabugatan sa mga palas-anon sa kinabuhi. Kita dili mubati nga dili makahimo sa unsay gitawag nga atong buhaton, kinahanglan buhaton. Kita makaamgo nga ang atong gibalak-an walay mahangturon nga hinungdan ug kung kini aduna ang Ginoo ang motabang kanato. Apan kinahanglan adunay tay pagtuo, paghangad sa iyahang mga direksyon. Ngano hagit ang kanunay nga mohangad diha sa atong kinabuhi. Tingali kita kulang sa pagtuo ug ngayano buhat makasulod sa iyang problema. Sa panalitan, si Moises gisugbo ang pag-isa ka tumbiga diha sa kutukon. Ang bitin nga tumbiga ng presitar ni Kristo. Kinsa kadto mihangad sa bitin sama gitambag sa propeta na ayo apan daghan mga mowala mohangad sa nangamatay. Si Alma ni rason nga ang Israelite wala mohangad ngadto sa bitin tungod kay sila motuo sa pagbuhat nini. Akong mga kaigsuon, kamo mamaayo pinaagi sa pagpunting sa inyong mga mata aron kamo mamaayo. Dili ba kamo motan-aw diha kamo? Kung kamo kalaot sa inyong dangatan. Apan kung dili mao diha ni ana ipunting inyong mga mata sugdi pagtuo sa anak sa Dios nga siya moanhi sa pag-ula sa iyang dugo alang sa iyang mga katawhan. Matay para sa atong mga sala. Mubangon siya usab gikan sa mga
patay. Ang awhag ni President Monson ang paghangad sa pagsumigay sa mahinumdom ni Kristo. Samtang kita mahinumdom kaniya bumusalig sa iyang gahom, kita makadawat og kalig-on pinaagi sa iyang pag-ula. Kini mao ang paagi diin kita muhapay sa atong mga kabalaka, palasanon og pag-antos. Kini mao ang paagi diin makapasaylo ta mamaayo sa kasakit sa mga sala. Kini pinaagi diin makadawat sa pagtuo, kalig-on og pagalahutay sa tanbutang. Baguhay lang si Sister Cook ug ako anambo sa komprehensya sa mga babae sa South Africa. Human kami maminaw sa pipila ka mga padasig mensahe sa mga religious society sa stake. Bidapit sa tanan nga mga pag-adto sa gawas. Kami tanan gihatagan og helium balloon. Siya mipasabot nga ang among balloon nagrepresentar sa bisan unsa ka palasanon, pagsulay, kalisod, magpugong namo. Sa among ginakuan ang balloon, samtang naghangad nagtan-aw ang among palasanon milupad og nagdukadungog mi og ang yano nga buhat sa pagbuhi sa mga balon naghatag og talagsaonon nga pahinumdum sa dili mahalagway nga kalipay nga nagikan paghangad paghunahuna ni Kristo. Dili sama sa pagbuhi sa helium balloon ang paghangad sa espirituhanon nga paagi dili usa lang kahigayon nga kasinatian. Kita nakat-on og gikan sa pag-ampo sa sacrament nga kita kanunay hinumdum kaniya mohupot sa makabaton sa iyang Espiritu Santo. Sa diha nga mga anak sa Israel nang lakaw gikan sa kamingaw, ang Ginoo migiya sa iyang pananaw matag adlaw samtang nagsalig kaniya alang sa direksyon. O ang Ginoo milakaw kanila. Ang iyang paggiya magkaangayon ug umuhatag sa atong pag ang Ginoo mubuhat sama niya na alang kanato. Unsaon niya paggiya kanato karon? Pinagi sa mga propeta, apostoles ug mga leader sa priesthood ug sa mga pagbati sa moabot kanato human sa atong ibubuo ang atong kasing-kasing kalag sa atong Ama sa langit. Si mugiya kanato samtang kita mubiya sa mga butang sa kalibutan. Paghinulsol usab musunod sa mga maningkamot mas mahisama kaniya pinagi sa Espiritu Santo aron magiyahan sa pagtan-aw sa kinabuhi ug adunay kanunay pagkig-uban sa Espiritu Santo. Magtan-aw ang mata sa direkta sa itaas. Kita kinahanglan mosunod sa giya sa atong nadawat. Kita kinahanglan mohangad ug mobuhat ug mga matang buhaton na sayod na ang Dios gusto siya malipay kita. Kita mga anak sa atong langitong Amahan, siya gusto nga mahimo mga na makabalik siyang presensya. Ang Dios kahayag unsay kahadlukan, adlaw ug gabii siya kauban, kalipay ug awit siya, adlaw ug gabii siya kanako naggiya. Ako mupamatuod nga ang atong mga sala mapasaylo ug ang atong palasanon mugaan samtang kita mohangad kang Kristo. Ato siya nga hinumduman og dili iduko atong mga ulo sama sa giingon ni President Monson mas maayo nga mohangad. Ako magpamatuod nga si Kristo mao ang manluwas manunubos sa nga pangalan ni Jesu Kristo. Amen.